Marcos 3. Unya miadto na usab sa Jesus sa sinagoga o didtoy tawo nga kimay ang kamot. May mga tawo usab didto nga naniid pag-ayo kung ayuhon ba ni Jesus ang maong tawo sa adlawng ipapahulay aron aduna sila'y ikasumbong batok kaniya. Si Jesus miingon sa tawo nga kimay, dali nga ri. Unya iyang gipangutana ang mga tawo, unsa bay gitugot sa atong balaod nga angay buhaton sa adlawng ipapahulay? Ang pagtabang ba o ang pagdaot? Ang pagluwas ba sa kinabuhi sa tao o ang pagpatay? Apan wala sila motubag. Gitan-aw sila ni Jesus uban ang kalagot o kasubo tungod sa ilang pagkagahig ulo. Unya iyang giingnan ang tao, ituy-od ang imong kamot o gituy-od sa tao ang iyang kamot ug naayo kini. Busa na miya sa sinagoga ang mga Pariseo ug nakikita dayon sa mga sakop sa pundok ni Herodes ug naglaraw sila sa pagpatay kang Jesus. Si Jesus ug ang iyang mga tinun-an nangadto sa lanaw sa Galilea ug gisunod ni siya sa usa ka dakong panon sa mga tawo. Kining mga tawhana gikan sa Galilea, sa Judea, sa Jerusalem, sa mga dapit nga sakop sa Idumea, ingon man sa tabok sa Jordan ug sa kasikbit nga mga dapit sa syudad sa Tiro ug sa Sidon. Nangadto sila kang Jesus kay nakadungog man sila sa mga butang nga iyang gibuhat. Gisugo ni Jesus ang iyang mga tinun-an sa pag-andam ug sakayan alang kaniya kay basin unyag mapiit siya sa daghan kaayong mga tao. Daghan mga tao ang iyang giayo ug tungod niana ang tanan nga may balatian nag-ilugay pagduol aron makahikap kaniya. Sa dihang nakita ni Jesus sa mata sa mga taong giyawaan, nanghapa sila sa iyang atubangan ug naninggit, ikaw mao ang anak sa Dios. Apan higpit nga gipahimangnuan sila ni Jesus nga dili nila ipanugilon kung kinsa siya. Unya mitungas si Jesus sa bungtod ug gitawag niya ang mga tawo nga buot niyang pilion. Nanuol sila kaniya. Nagpili siyag napulog duha nga iyang gitawag og mga apostoles. Mingon siya kanila, gipili ko kamo aron makiguban kanako. Unya ipadala ko kamo aron pagwali ug makabaton kamo gahom sa pag-abog sa mga yawa. Mao kini sila ang napulog duha nga gipili ni Jesus. Si Simon nga ginganlan niya Pedro, ang mga anak ni Zebedeo, si Santiago ug si Juan nga ginganlan niya Boanerges, sa ato pa mga anak sa dalugdog. Si Andres, si Felipe, si Bartolome, si Mateo, si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo, si Tadeo, si Simon nga Cananeo, ug si Judas Iscariote nga nagbudhi kaniya. Unya misulod si Jesus sa usa ka balay ug nagkatigom na usab didto ang dakong panon sa katawhan. Tungod niini si Jesus ug iyang mga tinun-an wala nay higayon sa pagpangaon. Sa pagkasayo niini sa iyang mga kabanay nangadto sila aron pagkuha kaniya kay nabalitaan man nila nga nabuang siya. Unya ang pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga nangabot gikan sa Jerusalem miingon, anaa kaniya si Beelzebul, ang pangulo sa mga yawa, maoy naghatag kaniya gahom sa paghingilin sa mga yawa. Tungod niini gipaduol ni Jesus ang mga tawo ug gisuginlan niya silag mga sambingay. Unsaon man ni Satanas paghingilin kang Satanas? Kung ang mga tao sa usa ka nasod mag-unay pag-away, mapukan kanang nasura.
Kung ang mga sakop sa usa ka panimalay mabahin o magunay pag-away, mabungkag gayud kanang panimalaya. Busa kung ang gingharian ni Satanas magkabahin-bahin, dili kini mulungtad kundili mapukan ug matapos hinuon. Walay makasulod sa balay sa usa ka tawo nga kusgan o makakawat sa iyang mga kabtangan gawas kung iya unang gapuson ang tawo nga kusgan. Unya makahimo na siya pagkawat sa mga butang sa maong tawo. Timan ininyo kini, mapasaylo ang mga tawo sa tanan nilang mga sala o sa tanang dautan nilang sulti. Apan ang tawo nga nagpasipala sa Espiritu Santo, dili gayud mapasaylo kay nakabuhat man siya sala nga dili gayud mapapas. Gisulti kini ni Jesus kay may pipilaman gud ka tawo nga miingon nga siya giyawaan. Unya miabot ang inahan ug ang mga igsoong lalaki ni Jesus. Didto sila sa gawas sa balay ug nagpasugo nga buot sila makikita kaniya. Naglingkod libot kang Jesus ang pundok sa mga tawo ug miingon sila kaniya. Ang imong inahan ug mga igsoon atoa sa gawas ug buot sila makikita kanimo. Si Jesus mitubag, kinsa ba ang akong inahan ug mga igsoon? Unya mitan-aw si Jesus sa mga tawo nga nag-alirong kaniya og miingon, ania ang akong inahan ug mga igsoon, kay kinsa katong nagtuman sa gisugo sa Dios, mao ang akong mga igsoon ug akong inahan.